Batang lalaki nga nakuhaan og video sa usa ka netizen nga gimudmud sa iyang lola sa tubig baha, nagpabilin paghihapon karon sa home care for children sa Lapu-Lapu City. Samtang nagpadayon pa ang mga social workers sa City Social Welfare and Development Office sa pagsubay sa mga kabanay sa bata nga mamahimong makaatiman kaniya. Matud ni Buenafe Remo Caldo, ang Head of Operations sa CSWD Lapu-Lapu City, nga mahinungdanon nga ma-reintegrate ang bata ngadto sa komunidad aron mapabiling normal ang iyang kinabuhi. Apan gikinahanglan usab nga masiguro sa CSWD nga adunay katakos ang mapiling kabanay sa bata nga mao na unyay mag-amuma kaniya. Dugang ni Buenafe, dili na usab mamihimong ibalik ang bata sa poder sa iyang apuhan kay adunay posibilidad nga masubli ang hitabo. Taas na usab ang pangidaron sa apuhan ug apiki na ang iyang panginabuhian, ilabi na kay nag-inusara na kini. Matud sa CSWD, gikonsiderar usab nila karon ang hangyo sa bata nga dili pasakaan og kaso ang iyang lola. Ato pa nang gitan-aw pod sa bata. Kay kanang balik ihagyo nang istorya nga dili lang gyud ma priso iyahang lola.